and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Dopyo, Onggoy, Tisoy! Laki pa imong dila, mulagom! Unsa? Di ka na! Diyos ko. Asa man ka sa Gian? O ganawa mo siya man hindi ko tinuod man nga nagkaikya siya. Hari mo na ta siya dangop dayon ako. Naiubos ka sa Gian ako. Tungod siguro kay wala ko siya dayon na sa pagluwas. Masabi ko buhaton. Hindi ni mahimo. Kinahanglan mo lakaw ko. Pangitaon ko si Gian. Misirit baya dayong tunto nga bugar tuman kumatagig kwarta. Nagpagasolina dayon, nya pagkahuman, igo lang kong gihapit og misatoy den palayo. Asa magkato siya, uy? Bugart sa uy, muani man lang og bangay kwarta. Di man sa talingawon sa iyang mga tila og tulo. Hugaw mo gunahuna no. Sayop mo oy, ang buot na kong ipasabot ka ng mumuon ta ba, abaton kunuhay, dayon ingalog, ata! Dayon, paggawas og dila. Nya, singgit-singgit sa kuskahadlok. Lipay na lang unta ko, bisigin ana na lang. Ay, kiber, oy. Bay, Dukyo, salamat kaya. Gipalitan ko ni mong bagong purol. Ug usa ka dosinang brief. May ilasan gyud taon akong brief nga dako kay buslot bay. Mo lang kulig trapo sa lamisa oy. Og malipay sa sinanay Maria Picat aning usa ka dosinang duster. Wa lang nako siya palitig pante kay di naman na siya magpante. Nagpauli na to sa probinsya, malipay yun sila. Mo lang hilig kitog duster. Og labaw sa tanan, malipay ang akong lalat aning bra o kining tibak nga anaang tibak siya tubangan. Tanawa. Kaysa sa may lubot dako kayo, ang sa may atubangan mo'y natibak. Bay, Binurdahan pa na. Gipabordahan ako siya ngangan. Tanawa. unsa? Giburdahan ako siya. Unsa may pangan? Lalat. Ani lobot. Dere lalat. Anindot ka sa. Okay kayo. Bay, doon lang tas terminal bay. Sige. Kadiyo talaga bay. Huno na bay nonoy. Huno. Why? Nga naman. Pagini na radyo kong nakabantay aning nastong loyoda. Nga naman. Murag gisundan ta. Sundan ta? Andama ni mong kaugalingon bay nonoy. Tuulo na to be. Andam na ko bay. Tana! Iniyan ako sa syudad. O gaganina pa ako nangita ni Gian. Nabalakan na kayo ko sa bata. Daga na ba kayo mga binuang ron? Sama ng hilabta ng mga bata sa atik. O kaha, kidnapo ng bata. O gibaligi ang mga organs ini. Diyos ko, nilangot na ba hitabo ni Gian? Uy, si Gian kayo nasa pikasdan. Gidool siyang mga lalaki. Kidnapon ka siya. Ginoo ko. Hala. Doon laki mo siya yan. Gisundan minimo no. Ano man inday? Wa ka matagi na mo dito ganiha sa siras? Tagan man. Pero sunod lang siya ninyo. Ngano man. Umaan man siya ninyo. Bisan asa mo papaingon. Unsa? Uban lang siya ninyo, pe. Buotan man mo. Kaluoy aning bata. Gian day mo ngan. Hay mong ginikanan Gian. Gian ako ang ngan. Hoy, Onggoy! Buhiin ang bata ro, dili tigay pa lang sa mga pulis! Oh, siyalan! Oh my God, babaeng gwapa kini na padoong sa aton himutangan. Gwapa gid kayo bay. Buhiin ninyo ro, dili ko magtawag og pulis! Manoy,
Oh. Langit na ba ni ato ni motangan? Why man, bay? Nakakita kong angel nga nagpadung ka na to. Ah, bay, kita sa bitaw ko. Buhi siya. Ah, Aray! Kalame! Manong gisagpa man. Manong gisagpa man ko ni migo. unsay, ay, ikaw ni gisagpa. Ako may gisagpa. Ikaw Kidnapping ni yung gibuhat? Unsa man mo? Mga adik? Ha? Adik me? O ka mga kidnapper mo? O membro mo sa sindikato nga magidnap og bata aron ibaligya ang ilang mga vital organs? Day! Ay, sus, di taon mi nga na, di mga buutan kay Sayop ka day. Dili organ amo ipamaligya o piano. Dili organ. Buutan kay mi, day, oy. Sayop taon ka na Inday Angel. Dili ko si Angel, oy. Si Takla ko. Ah, takla? Patakla tabi. Unsa? Bastos! Abot ko ipasabot gapasaylo ami Inday takla. Pero di na tinuod. Kining bata mo nagsigig sunod-sunod na mo. Tinuod ba ng gisulti nila Jian? Wala ka. Yung gipahilag ang bata, do. Huwag midaga na palayo. Jian! Jian, huwat ako! Jian! Wata ko noon yung gigukod. Uy, klaro to niya, eh. Iya ka tong anak, bay. Pero, siksim kitong bayan, ha? O gwapa, pagig kayo. Gwapa unta. Pero, lugso taon akong sipon pagsagpa taon sa malditang dako. Wingig man ko. Bida sa nang naong ni mo, bay, Dokyo, eh. Sa probinsya, sagpaon kang pirming lalat. Iya din sa susyudad. Sagpaon sa kagwapa. Tana ulit ay tana. Paisa na kapita ay tuwa. Jian! Jian, kadito na! Kadito na! Ayaw, Jian. Di takla. Hiubos Jian ni mo, oy. Nasuko ka na ako? Nahiubos ka? Waman suko. Jian ni mo. Langga mang ka Jian. Ate mang ka Jian. Hiubos lang Jian ni mo. Nasayod kong nahiubos ka. Tuhod kay wala ko ipadayon ang pagluwas ni mo. Pero dili pa magkukumakayo mo, Jian. Ulo, hilak lagi ka, ate. Waman Jian away ni mo. Nasayod ko. Agpasaylo ako, Jian. Ate, Dali, gakos ni ati taklagi mo. gagakos Jian, ate. Timan ikanunay, Jian. Igsoon ang banghod ang pag-ilako ni mo. Maong mahalong pinangga kayo, tika. Masakitan kayo ko kung napalayaan ko ni mo. Mag-uol ko. Musugot ka ba di ay nga masakitan ko? Mag-uol ko, Jian. Dili. Kung mao, ayaw na ni ko ha. Ayaw na palayo na ko. Ayaw, cute. Bay. Dokyo. Kaginiya pa ko nakabantay ni mo. Nagsige kang hinuktok. Nga naman. Kototon ka? Dili. May problem ka? Wasad. Nya. Nanong hinuktok man ka? Ha? Di mawasa kung una-una katong babae sa syudad kami sagpan ako. Ngano man eh, may nunoy! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!